Kinsay mas cheater, babae o lalaki? Babae. Ngayon nakaingon man ka. Ako mangunguyab, nag-cheat sa kuha. Yun. Ako mangunguyab, nag-cheat sa kuha. Sa kanya pag cheat. Basta amot yun sa tuniya. Harap-harapan o kanang patago. Patago. Ngayon nabalan man nimo nga nag-cheat siya. Kita na ko sila. Tungwa na siya nagtago. Wala na siya nagtago. So gili nagtago. So gili nimo. Oh, Unsay feeling? sakit. Ano sakitan man ka? Ako good siyang gilab. Na, Pero love pa din mo siya karon wala na. di na. Aman siya karon. Ikaw silang balay. Buwag na mo. Oh, Nakayab karon. wala. Wala na. Nakonsulti nimo. Sawan. Moy angay nimo. Ang, Moy angay nimo. mangun sa gani. Ang wayoyab. Kinsay mas cheater, babae o lalaki? Lalaki. Ngayon nakaingon mga lalaki. Kay kuan ang mga lalaki man jud usay kay kaniyang dali na sila maka-captivate bitaw sa mga babae og gaka-mesmerize sila sa mga beauty where in fact ang babae kay kaniyang sila man ang gakasakitan jud. Gakanos bleed ko sa imong gipang storya. Raw ka na. Ngayon nakaingon mangyud ka nga ang lalaki gyud nailad na baka wala pasokad. Wala pa. Actually, I haven't experienced having a relationship with someone but then Wala pa kauyab. yes, but then Nakonsulti sa imo ha. unsa man? Dili na ka makauyab antud sa hangtod. Oy, Jesus name. Gusto gid ka masakitan. Dili pa sad. Gusto mo pud ka mailad. Dili sad. Aw. Ang kaniyang as what I've observed mo gud sa akong mga friends kaniyang mo pud ang gakahitabo so that's why for me lalaki jud. Lalaki gyud. Yeah, Ang kusog mang cheat. Yes. Okay, kinsay mas cheater, lalaki o babae? Ang lalaki. Ngayon nakaingon maka lalaki. Once nga, ay, so ako experience, So experienceado na ka? yeah. Oh my god. Kapila na ka naka-try? Ah, Kapila na ka naka-experience? marag ika-duha? Ikaduha. Oo. Okay, nganong lalaki man ang kuan, ang cheater. Kaya syempre, once na masuma na siya, muna mag-cheat na din siya sa lain. Ikaw nakapag-cheat na baka wala pa? Wala pa. Well, not once, twice, even like, even heart sa Facebook. Yung totote. Oo. Faithful lugar ka. Yes. Okay. So perfect girlfriend, ganun. Dili sad. Dili sad. Perfect. Perfectionist. Dili sad. Kinsay mas cheater, babae o lalaki? Lalaki. Ngayon nakaingon maka nga lalaki. Kasi sila may no. Ikaw di wala ka nag-cheat sa card. Wala. So hinlo imo ang konsensya. Yeah. 100%? Yes. Not wala gid ka sulay gyud. Ang maka nga lalaki jud. Yung lalaki, naman si permiti ka pangitog ka ng kwan. Lain. Lain. Unsa nga lain? Basin lain nga timpla. Ah. Unsa nga lain ang gipangit? Lain nga bae. Na ano na ba ka? Nailad na ba ka? Sukad wala pa. Wala pa. Pero wala kayo maka kami mga lalaki ang mamangilad. Unsa ba basin naka-issue sa mua? Nakuha na ako sa lain ko. Nakuha na nimo me? Wala ka sa kuhaan. Nakuha nga idea. Okay, kinsay mas cheater, babae o lalaki? Lalaki! Nga na kayo maka nga lalaki ang cheater. Nakatry na ko, ana. Kapila. Kaya isa pa. Gusto ka makaduaan? Dili. Ano man? Sakit siya. Sakit siya? Yeah. Asay mas masakit. Ang kuan, binuangan. Binuangan na day ka. Yes po. Pero wala pa ka nagbinuang sukat. Yes. So ano ka, faithful? Yes, always. 100%. Yes po. Walay row. Yes. Okay sir, kinsay mas cheater, ang babae o lalaki? Bae. Nga na kayong mga babae ang cheater? Sige, mapakita gwapo. Nailad na ba kanya? Wala pa. Nayuban. Napuyuban, wala pa. Pero ikaw nailad na ka? Na-cheat na ba ka? Wala pa. Na-cheat na. Ikaw nakapag-cheat na ba ka? Wala pa. Seryoso? Never once? Wala dyan ka nangilad yun? 90%. 90%, so naagad yapon. Okay. Okay, kinsay mas cheater, lalaki o babae? Bayot! Ano? Bayot! Ano? Bayot! Ano ang bayot man? Dagat kay Dagan ka kagla. Pero yung totoo, Babae. babae jud. Yes. Giilad na ba ka sa babae? Wala pa. Uy, simba ko wala pa. Uy, wala pa broda. Uy, wala pa broda. Lalaki, giilad na ka sa lalaki. Yes. Kapila na. Twice. Pero ginahan pa ka. Ganahan pa. Gusto pa ka makatuluan? Unsay timailhan nga cheater ang isa ka lalaki? Siguro na siya bayi. Ay, Nasi malamang nagid si bae. na siya bayi. Unsay mga sign? Sign siguro kana Mo pirma siya sign. no. Unsa? Kana I mean na siya yung mga motive nga makaingon ka nga. Okay. Unsa nga mga okay nga mga hello good morning mga inana. Dili kana I mean kana gabi siya kaputik-tik sa imo pero siya man taga binuang bitaw. Biktima gid ka no. Uy angay nimo. Okay. Ngano nakabalo ka nga cheater ang isa ka lalaki?
Ngano man? Or unsay timailhan nimo nga cheater ang isa ka lalaki? Kuan, kini ang... Kung na mga passcode nila mga phones, I think. Dabi ako namo koy passcode sa cellphone. Cheater na lugar ko. If ever, dili niya isa ba? Dili sa ba? Ikaw na kay passcode wala? Wala. Wala gyud sa dili ka cheater. Wala akong mag-uyab. Wala kayo uyab. So Oo. dili na ka makauyab gyud. Ay, wala pa. Wala, dili, uy. Gusto ka makauyab? Oo. Mabuti ra lagi na, ulat lang. Soon. Unsay timailhan nimo nga cheater ang isa ka lalaki? Mag-fade na yung love sa imo and then kuan na dayon kana maglahi na yung batasan. Unsay ang batasan? Batasan kanang kami mga babae kay dali may maka instinct jud nga mang cheater na sila. Muna nga kanang kuan na dayon mabalaan din mo nga nag-cheat siya kay kanang the way mauban mo lahi na yung gesture, lahi na iyang pang tagad sa imuha. Asa nimo nabalan nga nag-cheat sa imuha? Dili na dili ba? Asa nimo nabalan nga nag-cheat sa imuha? Sa friend. Sayang friend. Then ako pod nakabalo pod ko. Nakabalo kay ikaw gid mismo nakasapon. Unsay feeling? Sakit. Sakit? Yeah. Mura kag nabanggaan sa bus. Dili. Dili pod. Nakluban ni mong kuan. Nakluban ni mong kalibu. Ay, wala. Unsay timailhan nimo nga cheater ang babae? Kanang kwan, kanang kiat. Kaya unsa pa? Basin gikatlan siguro to. Kanang balaubog. Wala ubog. Basin ay problema. Awan na, makawala na, makawala Ha? na. Unsa pa lain timailhan nimo nga cheater siya? Nay, gwapa. Nay gwapa? Unsa man gyud? Unsay timailhan nimo nga cheater ang isa ka babae? Sita lang sa kabay kay kanang kwan, kanang Ano nagapangitaglain ba? Timailan nimo kaya nagapangita idiglain. nang lagan. Lagan unsa pa jud? Ikaw dili ka lagan. Oh, dili ko lagan. So good boy ka na ka sa balay. Ano ka ba? Nurse balay. Oh, nurse ko pala. Nurse ka sa balay. Unsay timailan nimo nga cheater ang isa ka lalaki? Kuan, sa chat. Sa chat. Nabasa nimo? Oo. Unsa pa gyud? Sa message. Sa message. Nor. Maratoy mo na ilan nga ay nag-cheat siya. Pero ni minsan ba nakipag-cheat ba imo ang uyab sa imo wala? Kaysa. Kaisa, nasakpan gyud mo. Oo. Gyud sa nimo pag sa chat gyud, Sa message. sa message. Unsay gibati nimo ato nga time? Sakit. Sakitan ka wala kay kaon-kaon? Kaon, ikaw, daday. Ha? Di kaon. Ani kaon ka pero okay ra sa imo ha. Okay ron. Napasaylo nimo. Napasaylo. Ang tawag ana tanga. Unsay timelan nimo nga cheater ang isa ka babae? Kaya nga yung uyab mangita sa ako. Unsa ka suspect? May pangita. Unsa pa gyud? Kanagwan siya, 150. Ay mo ba si 150? No, ang lalaki. Ang lalaki. Unsa pa gyud timelan nimo sa unsa pa gyud timelan nimo nga cheater ang isa ka babae? Kay kuan man kanang I have a lot of friends nga babae. Roda kay kuan magod siya kanang dali na kay mo kagat ang bai. Oo. Ikaw di ay. Ha? Sa to say dili ko babae. Unsay timelan nga cheater ang isa ka babae? Kanang laylay malay na yung lihok ba? Unsa ka klase nga mga lihok? Kanang Gapanguot na siya. oh, Sa bag niya ba sa bag? mura ginana. Gapanguot sa imong bag. Dili sa bag. Asa siya gapanguot? Kanang karagong kwan, sensitive kay nga part. Sensitive nga part. Oh, Basta sa liog. Oh, dia. Diyan nga part. Basta mo na to. Lihok ka na yun. Unsay angay buhaton sa mga cheater? Pat yun. Pat yun yun. Makasuhan sa dana. Patis kalami. Apat yun sa kalami. Unsa man ang klase nga kalami? Karagong lami ba lami? Anang mupiyong ang mata. Oh, musulirap. Basin tulog siguro to. Kanang musulirap ang mata. Basin na kurentihan na. Message mo sa mga cheater. Kwan, I love you. Unsay angay buhaton sa mga cheater? Wala lang. Kuan lang, kung cheater siya, so, imong ipakita nga love nimo siya, bisan o binuangan. Isa og binuangan na kanya. Okay. Wala kay suko-kasuko sila ha. Wala. Dili nimo sila paligsan. Dili. Unsa pa pwede nimo buhat? Unsa pa pwede buhaton sila ha? Wala ako'y auto para paligsan ako sila. Paligsan na to sa bus. Atong ipatukhang. Ayaw, sad. Dili. Good ano ka na kay good heart. Yes. Unsay message mo sa mga cheater na mga lalaki? Kuan, kanang makakita na mo babae nga makabago sa inyo Ikaw dili ka makabago saya. Makabago gyapon ko, pero daghan man sila, lisod sa ako. Pero nga namin masang ginatulod sa lain. Dili lang kay, lisod sa, isa na dapat sa kuha, so ang Sa isa. Kay isa ra man ang imuha. Yes. Imong heart ba? Yes. Unsay angay buhaton sa mga lalaki nga mga cheater? Kuan. Ilansang sa krus. Ilan sang sa cross lalaki? Oo. Ampuan din ninyo, ludan ninyo. Oo, para ma-roll lang. Sampo. Dili na unta mo makauyab pohon. Basta na kay gusto isulti sa mga cheater. Laban lang. Unsay angay buhaton sa mga cheater? Ipa-shorm ang no siya sharp. Unsa man pag yun?
Iko Sa iyo to noy. Ha? Ako cheater ko. Yeah, kuan bitaway ka ng unta ang karma dili ra ba magsabang karma. Unsay ma-advise nimo, unsay masulti nimo sa mga cheater? Good luck sa inyong kinabuhi. Unta magbag-o na mo. Unsay angay buhaton sa mga cheater? Ambot, priso. Prisuhon? Grabe sa nagprisuhon dahil ka kaso? Anong prisuhon man? Nangangay sila, binuangan. Ha? Binuangan sila. Dayon sa padyod. Mara to. Unsay imong ma-message sa mga cheater? Pag seryoso na mo Ngano man? kaya dagan namin man sakitan. Sakitan na ka? Oo. Ha? Oo. Nasakitan na ka. Unsay angay buhaton sa mga cheater? Pumatyo. Pamatyon gyud, makasuhan ka, mapriso ka. Patyon gyud mo. Dili. Patyon sa kalami siguro. Ay, yawa. Dili di ay. Dili, ay. Unsa man pagpatay? Lingkuran. Joke lang. Ha? Ay. Ha? Joke lang kay. Joke. Unsay message mo sa mga cheater? Di, nila buhaton otro. What if buhaton pa nila otro? Sila ni bahala. Ha? Sila ni bahala. Sila ni bahala. Unsa pa jud? Wala kang gusto kapaloan. Unsay angay buhaton sa mga cheater? Angay na sila ipatukhang raw. Actually, normal na mag-cheat. Oo. Tinatanan na cheat kaya naman kayo pagkukulang isa sa ato. Raw Unsay message, unsay masulti nimo sa mga cheater? ka na, keep up the good work. Gi-advise sa channel mo.